Bagis na ko eh. Si Jisrael ay Masaya, daw. si Jisrael may mutag-an ay si Jisrael. Ikaw nakakatamay. Wala mo sa pangag istorya. Mamay challenge ang pagagawin madinimeron. Sige, si JJ na po, si JJ. Sala po daw. Unsa istorya na dito? Unsa may istorya daan? Dire pala unsa istorya nga. Unsa may istorya niya? Sige. Balik na balik. Balik daw. Yung baba muraragkuan kibot sa manok. Mali to giingon ni kuan alpe nga dila ang dai. Unggoy ka. Siya may milaw? Manding Karya. Tulog ka. Ano man ay sound. Congratulations! Kasi na po daw, be. Sige. Napi yung behana. Kaon ka humba? Sound mamagot nila. Di pa di magyapon madunggan dito. Dili madunggan dito. Ang baba na lagi sa Last chance daw selfie. Lisod yun kayo, ay kay ngit-ngit. Kibot-kibot yung baba ra yun. Ako? Aw, para na po na eh. Ay, bukos ka. Ayaw. Tama-tama ya. Yan.